Gidipinsahan ni BC Gobernador Hilario Junjun Davide III ang lakang sa Hunta Provincial Pagpasar og Ordinansa nga nagratify sa Executive Order ni Gobernador Gwen Garcia kalabot sa face mask policy. Iyang gihagit ang Department of Interior and Local Government kung DILG nga mudangop sa Korte kung aduna sila'y pagsupak sa ordinansa nga ilang gipasar kay ang Korte Raman ang makahukom kung legal o illegal ba ang ilang ordinansa Og dili ang mga opisyal sa DILG. Bisan pa man managlahi ang partido nila ni Garcia o Davide sa miaging eleksyon, apan nakita sa bisig gobernador nga anaa sa katarungan si Gobernador Garcia, hinungdan nga iya kininggi paluyuhan. That it's already an ordinance, it's a law sa probinsya, so I think that should go on, that's should, ang mo, mo prevail. No? And besides, no, this is an exercise of the, of the provinces, of the provincial government's uh, autonomy, local autonomy. na sa local government code yun. Doon na may legal basis yun ang pag-issue uh, ni Governor Garcia sa EO and plus the, this ordinance. Samtang, laing liga sa mga opisyal na usab ang mipadayag o suporta o pagpaloyo sa polisiya sa face mask din sa Subbu. Ang Philippine Councilors League miluwat og resolusyon nga nagsuporta sa executive order sa gobernador ug sa ordinansa nga gipasar sa Hunta Provincial sa Sugbo nga naghatag og ngipon sa executive order sa gobernador. Nauna ni ini, mipasar na usab og resolusyon ang League of Municipalities kon LMP Cebu Chapter nga gilangkuban sa 44 ka mga lungsod nga nagpaluyo usab sa maong pulisiya. Bisan mismo sila sila Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan o Cebu City Mayor Mike Rama misanong nasa sa pulisiya sa probinsya sa Sugbo. Matod ni Mayor Chan nga pabor siya sa optional face mask policy o gitunan na sa iyang administrasyon ang pagpatuman ni Ini sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa iyang bahin, si Kirino Governor Dakila Kuwakin sa mauusab ang National Chairman sa League of Provinces of the Philippines o Presidente sa Union of Local Authorities of the Philippines kunulap ulap na mahayag nga sila mismo gikonsiderar na ang pagpatuman sa optional face mask policy. Una na usab ng mipadayag sa ilang suporta sila si Senator Elec Robin Padilla ug Senator Coco Pimentel. Katrina Kovalik balita sa Sumpo.